Hello, kumusta mga laagan nga sama ka nako? Kay kung moabot ang mga panahon nga dili gid ta makalaag, usahay ako magsuko-suko. Mao nga karong adlaw higayonan gid namo ni Rumrum ang paglaglaag dinhing dapita. So, welcome to Charlie's Cup Coffee and Friends mga higala. Mao gid ning dapita nga ganahan gid ko nga balik-balikan ta. Kay kining dapita pagkaninduta ug pagkapreskuha. Ang ilang mga pagkaon medyo mahal-mahal ra ba? Pero okay ra usab kay mga higala kay ang lugar porte man sad kasulita unya magsuroy-suroy mi kay panagsara. Ang importante nga malipayon kami ni Rumrum ug nalingaw kami sa among laglaag karong adlaw. Ambot kong naaba sa timing o wala sa timing among paglaglaag karon tungod kay ang panahon mura maggalain. Dili gid ay kay mura, naglain gid ang panahon. Mo nang wala madayon ang bagyo kay galain ang panahon. Pero walay problema tungod kay aduna man sila kad-anan diri mga higala nga nindot usab kaayo nga imuhang tambayan. Nga bisan pa man og naglain ang panahon apan dili gyud kamahayan. Glass di ay ang ilahang bungbong mao nang ako gyud nga nauyunan kay makita gyud nako ang kanindot sa kabukiran. Kahibalo ba mo nga ganahan gyud kaayo ko basta muulan? Pagkanindot gyud sa akong pamati mura ba og wala gyud problema nga giatiman? Og kahibalo gyud si Rumrum sa akong mga ganahan. Basta gani muulan, mutan-aw day na si Rumrum nako tungod kay ako ganahan. Samutan pa gyud nga akong kauban kay si Rumrum nga grabe ka, gentleman. Simple ra kaayo bitaw ni ang among mga order mga suking tigpaminaw apan lami na gid intawon kaayo ang among pamahaw. Basta adunay init nga kapi okay na gid intawon kaayo ang among paghandaruhaw. Daghan para ba unta miga ng mga lugar nga amo ang ibuyon lang bitaw nga laglaagan apan murag matrap gid mi dinhi mga suking tigpaminaw. Busa mga pipila gid ka oras nga kami dinhi lang gid intawon mi nga nagtambay-tambay. Pero hinuon okay ra sad kay aron masulit usab ang amo ang pag-ani kay pwede ra ba itawong layua ani sa tanan. Grabe ang kagrino ang kabundukan nga atong makita mura bag malimot kita sa atong mga problema mga suking tigpaminaw. Mura pug na mga problema nga daghan. Bitaw salamat sa Ginoo nga gitagaan gid intawon mig peace of mind no kami ni Rumrum. Nga kung aduna man gani mi mga problema purti ra gid intawong gamaya. Ilabi na gid og natay Ginoo nga masangpit nato sa kanunay mga higala. Unya gitagaan pagitagban nga buutan aw okay ra gid kayong kinabuhi Ang kapi ra gyud perting paita. Pero okay ra kay ikadugay-dugayan mo tamis na malampod hinuon sa akong panlasa. Ag paglantaw-lantaw sa kabukiran amo gyung gisulit mga higala. Inubanan sa paghigop sa mainit nga kape ay dapurting pagka-perfect. Na trap day may dinhi mga higala mga naabdan gid siguro tulo ka oras kape no ang amo ang pagtambay-tambay dinhi. Kami gid intawon na taod-taoran tungod kay ang ulan dugay man intawon mituang. Unya ang akong tiil nagpanikad na gid intawon nga munaog sa ubos aron magpicture-picture usab diha mga suking tigpaminaw. Ambot ba basta adunay kape unya dayon ulan unya dayon mga kabukiran mao gid na ang akong pangandoy mga suking tigpaminaw. Para kanako mao kini nga higayon nga bugtong bahandi nga dili gid nako mahikalimtan. Pagka-drama naman gid intawon sa tanan. At last, dito ang nagid intawon ang ulan. Ug wala dayon ako maglangan ang panahon ako dayon nga gipahimuslan. Nanggawas dayon kami si Rumrum aron magpicture-picturan. Lingaw kaayo ko sa tanan tungod kay pagawas namo pagkapreskuha hinuon sa palibot ilabi na gyud og bag-ong tuang sa ulan. Mao nga suking tigpaminaw nga ang kinabuhi sa tao daw sama gyud sa ulan. Usahay adunay mga pagsubok nga maulan apan ato lang gid paabuton nga mutuang kini ug makabaton kita og kalinaw pagkahuman sa kusog nga ulan. Og sa diha nga motuang na ang ulan, makita nimo ang kanindot ug ang presko sa palibot daw grabe ba mura bagid og gi-restore ang tanan. Mao kini ang mga butang nga akong naangkon nga dili gyud kabayran. Ilabi na gyud og mag-uniforme, dili gyud kabintahaan. Bitaw paborito dai ni namo diring lugar nga usa sa among mga laag-laagan. Mao day kini si Charlie, mga suking tigpaminaw, mao iningalan sa iro din hino nga ilang gidrawing. Siguro mga ang tag-iya ani pet lover usab tungod kay ila man yung gidrawing nga dako kaayo nga drawing ang maong iro. Og tungod sa ilang pagka-pet lover, ang ngalan dai dining dapita mo ning gitawag og Charlie's Cup Coffee and Friends kay ang ngalan dai sa ilang iro kay Charlie. Shout out di ay ni agaw Charlie na aman dai kay diri dang nindot nga coffee shop. Busa mao lamang kadto mga suking tigpaminaw. Salamat kaayo sa inyohang pagtan-aw. Mo na nga kami mopadayon na usab sa amo ang panaw.